Unya mo, kumusta man ang meet up niya gabi sa imong kachat ka single ma'am? Wala na me. Ano man? Anang kachat-chat me, hingon siya na ako nga single mom siya. Oh. Pero gabi anang gadit-dit me, gamit up me gabi ka eyeball me ni. Naaman nun siya anak? Buwang, di pinamagapulos na ako, di ko na anak na. Yan, ingon siya na ako single siya. Di magapulos na ako na. Buwang, may Single anak. ma'am siya. Single mom, yan ay anak. Buwang. Nagapulos. May udto ka Anong hud to? Asa nang balay diri ni Brian? Abalay ni Brian. Oh. Kana mo, street mo aning karsada, malikot mo sa wala, di makita mo balay nga pink, mo na balay ni Brian. Di pagkauman, balik mo yan dahil hani ha. Mamong balik mo dire. Kaya ko man si Brian. Buang ka ano magpaadton pa men diri. Ikaw man si Brian. Nung utaw na magkagasa dapit na balay ni Brian, di ako kang gitubag. Mo makamangita dagay nako. Balay ra man dagay. Kon ikaw si Brian man sa? Oh. Asa nang balay ni kapitan? Pagkahawa mo nito, samok imong duha, mangutarong ako kabaro ka sa Brian, ani kapitan. Ikaw din na si pangawat ay sinila sa amin. Bukan ka! Bukan! Tagiya. Tagiya bitaw. Hindi na kumotro. One, two, three, four, five, 1,000, 4,000. Uy, o dagan-dagan pigi dito gikita gabi ibayot. Ako gipughatag tip si Joseph. Mau ako? Ano ko na siya nabag manday na dagay tuyo ni Day. Ang sa day imong tuyo. Siya unta kong tuyo. Ay siya? Oo. Day ikaw may tuyo ko. Ako? Sa day tuyo ni mo na ako. Siya, mama ikaw. Siya bitaw. Siya Ingon ka ako. Siya. Ikaw man din ang gitawag. Dahil dili man day ako. Kisa day imong gitawag siya or ako? Siya. Ikaw ba? May hawa ka haana, kasamok-samok laman ka. Ipa na day, utaron day, anong mag... Bong, di siya ka nanguha ng buto nga bong? Ano yun, iba ba? Na. Haanay ka nubihan nanguha ng tagsara baka baril ng tubig anong sort ang butong ana? Bolos, mamabot sa kabaril mo gamay manikayot. Na, ikaw bahala. Basta kay gingnan ka na ko. Ah, bolos. Kalan ba rin lubi? Lubihan eh. Moy, moy. Ay, Kabalo na day ko nganong naingon ana imong nawong. ngano man? Ingon imong mama katong gaburo sa gipangalaan day kag iro. Pasagad laman dili bipuroy. Mo ingon imong mama. Pasagad laman na si mama. Gani basa. R, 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 R. Harpas pa sa gamay. R, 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 R. R, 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 R. R, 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 R. R, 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 R. R, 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 R. Moy, Dok, hingato na ka sa barangay? mama, ano sa manay na sa barangay di ay? Nanghatag og ayuda hadto. Ugahata kay di kayo data? Oh, naay mo ngalan hadto, naay mo ayuda, kuha na. Ano sa magkadok? Nausa day ko. Mama, kasingkit man ka, di man kubungol. Bale, manag pa nagasulti ragani kong nakayuda. Wato na ko to! Kasingkit. Bong, Hmm. mamang nanotbrush man ka. Ito na sagod. Mamang nanotbrush man ka, wala man kay kahalok, wala po kay uyab. Dangin na, kasing sayang lang kag toothpaste. Ay, wala po tayo kitang umang. Ay Diyos, pitsil oh. May pitsil og baso. Agoy! Sika, di chikang batuwa ka, ha? Oy! Thank you kaya ni thank you sa salamat kay yung panindugangan, salamat kayo. Taas bigin ng imong ilong oh. Mas taas gina imo halagi square. Dili lagi, kanang imo natural na kay na imong kakuan. Kanang imo halagi taliw-tiw ka na imo. Dili, halagi. Taysa panahon sa day mo. Maghilom gani kay gahapa ng imong ilong. Dili ba di ko tasog ilong daw?
Oh.